Ang gingharian sa Dios usa ka misteryo ug sikreto nga dapit mao nga dili masabtan sa kadaghanan. Gani bisan sa mga seminaryo o mga Bible school, walay subject may tungod niini. Apan mao kini ang pinaka-importante alang kay Jesucristo. Apan wala ginatudlo sa mga kasimbahan. Diyos lang ang nakakaplag niini. Daghan maalamon ng mga tao na nagatudlo sa pulong sa Dios o nagasunod sa higpit na pagtulungan sa mga balaod sa Dios. Apan wala makabalo unsaon pagsulod sa gingharian sa Dios. Sama kay Nicodemo, usa ka ila nga leader sa reliyon, nangutana kay Jesus. Lahi ang gitudlo ni Jesus na paagi aron makasulod ang tao sa gingharian. Sukwahi sa gitudlo ni Nicodemo na paagi na ila gitudlo sa ilang nga reliyon. Niadto si Nicodemo kay Jesus tunga sa kagabion. Kanyano, dili gusto si Nicodemo nga mahibaw-an sa iyang nga mga kauban nga mga leader sa reliyon o sa mga sakop sa ilang pundo. Kay nahadlok ang mga leader sa reliyon nga daghan motuo kay Jesus ug lubiya sa ilang gituohan nga reliyon nga mao gyud ang insakto na pagtulunan tumala sa ilang giingon. Mao nga akusa nila si Jesus nga sayop ang iyang pagtulunan o kiniiya sa demonyo hangtod na ilang gipapatay si Jesus. Daghan reliyon nga ingon ni anak karon ila pakamatyan ang gitudlo sa ilang nga mga pagtulungan. Bisan kini dili uyon sa paagi niya sa Kristo. Sa diingon ko na ang gingharian sa Diyos sa kamisteryo o sikreto na dapit o gamay ra ang makakaplag niini. Ipadagad na dili sa Diyos sa tao na adunay tinuha sa pagtibalo o pagtangita niini. Bisan unsa ka ordinaryo nga tao, pabilihan sa Diyos ang kahibalo. Sa sikreto may tungod sa gingharian sa Diyos ang imong gitinuha.